Mao na pinakadako nga problema mga kaidol nga wala pa masulbad mga kaidol ug hangtod karon mga kaidol perminti lang gyapon na ay gaplite ingon ani mga kaidol. Labi na kanang gabi na kunya pag human nila plite mo sirit tra balargo. So pag tan-aw nimo sa kwarta wa na layo na nya alanganin na po mo tawag ba. Mo nang akong advice lang sa mga para dili na mahitabo na nga pilitihan ninyo ang mga namasayro sa pangpasayro nga sakyanan. Pila ra ba in taon ning among paningabuhi namo nga dili in taon kayo lalim kapoy baya kayo magpugong aning manubila kung nakatisting pa lang mo ani labi na kanang duha magsakay dire mga dagko mga tambok sa pronsit ang dire among dughan dire among dughan murag mabungkag na labi naglayo og hatdan nga sige ra mig ampuan na nga kadugay pud nimo abutoy kay anong sakit na kay among dughan ba labi na kanang naay tricycle nga ani di man ni good alain kay tulo ra man ligid isa ra man ang didto isa ra dito ya duha dire mo nang dili siya alain tamba na lang nang ingon ani na tricycle nga kanang kuan gud dili gahi ang manubila kasagaran gud gahi gud ang manubila mo nang ang uban muhangyo nga pwede dire ra pabalhinan dire ana tungod man gud sa kabukat mga kaidol sa manubila dili mo mabungkag ang imong wan dughan mo nang layo luoy kayo may balayo kayo among hatdan tapos palitihan nami og ingon ani. So sama ra baya nga wala mo nagpliti kay kabalo na ka mopalit ka sa tindahan dili baya ni dawaton sa tindahan kay ang ilang pasumangil dili daw dawaton sa mga dagko nga mga tindahan. So kung mopliti kag ingon ani sama ra pod nga wala ka mopliti. So dili lang kay sa pagpliti kapag palit po sa tindahan imong ipalit ni sa tindahan o di ka bantay pero marunong naman lagi ang tindahan lagi karon kay pag makakita ni dili na magdawaton paalis na lang yun. So akong tambag sa mga nagulit o mga ingunani nga kung mahimo dili na gyud siya i-pliti kay luoy pod ang plitihan or ipalit sa tindahan para malikayan ning mga makadawat kag ingon ani di mo gud kalikayan pero ikaw na lang mismo pananglitan kay ang dahilan man gud ang dahilan nganong ipalit ra pud ni or imo ra pud ni siyang ipliti tungod kay nakansi ka kay sinukli pud nimo ni sa or asa ka dapat gisuklian sa driver or sa tindahan mao nang ibaws ra pud nimo dito sa mga driver o pliti kay para may na lang pud makatipid ka makansi man ka kay sinukli man nimo tapos imo ra pong ibaws o pliti. So di man na siya pwede kay ikaw mismo nakabalo na ka nga dili tagsara yun wala na gid siguro mo dawat ani kabalo na ka so imong gipliti so nakabalo ang Ginoo nga kabalo ka nga dili ani madawat imo pag yung gipliti sama sa ako karon nakadawat man ko ani karon so dili na nila ko ni siya isukli kay mismo ako wala na makali ko kanayan dili na ko mo kuan dawat so ako na inon siyang isukli so ang akong buhaton ani naman ko'y alkansiya dito nga kanang mga kwarta nga mga pino-pino kang gagmay sintabos iuban ako ni siyang sagol kay galing mapuslan na ni puhon o galang walang wala na kita atong tarungon og barnis atong butang nga klorin papalit gyapon na to ni o galing moabot po ng panahon nga pangitao ng yun ni mao lang gitago na ko siya mao nang advice nako para malikayan nga kuan para dili na gid mahitabo nga maplit na paingon ani nga mapalit sa tindahan or mapliti kamo mismo magbantay mo inig-palit ninyo ug asa mo napit nagpalit ug sa driver man gani nasuklian mo ani diha gid mismo mo reklamo gid mo sa driver iuli pod ninyo ayaw mo pang ulaw-ulaw
Kay kabalo na ka sa panahon karon, gamay kuan sa imong kwarta naalay gisi gamay dili na dawaton. So maningkamot punta nga pag naay mo hatag nato ani, naay mo sukli nato ani, naay mo sukli nga driver o mo sukli sa tindahan, ato pong iuli sa ila para makabawas punta. O ato pong iuli. Dili kay atong dawaton tapos ato na pong ihatag dito suban atong ipalit or atong ipliti. So dili siya pwede. Kay nakabalo naman ka nga dili na rin madawat, imo bag ipliti. So musuko ang Ginoo sa imo ana. So mao to akong advice nga kinahanglan kung suklian ka sa driver ani, ibalik sa driver. Ya dili na way lain ani ya. Ay di na magusugot ako ban. Ani. Ana kung suklian ka sa tindahan, pabayloy gyapon. Na pabayloy ra ni, di naman ni madawat to, itom naman ni kayo. So ingon ana, ayaw i-plate na pod dito sa driver.